All set na ang stage alang sa culminating activities sa 37th Kadayawan Festival nga ipahigayon ugma ug sa Domingo. Ang mga contingents sa Indak-Indak sa Kadayawan todo practice na. Samta mga float nga magpahigayon o mutambong musalmot sa floral float parade. Hinay-hinay na gimuntar. Ani report ni Argil Relator. Gipasilip sa matag contingents sa Indak-Indak sa Kadayawan ang ilang mamahimong performance ugma ato sa gipahigayong music run-through ug blocking sa mismong stage kung asa sila mag-showdown sa San Pedro Square. Klarong makita gayud ang performance sa matag contingent sa Indak-Indak sa Kadayawan kay lagi sa ilang showdown 360 degrees nga public view ang gi-prepare nga ring-type platforms organizers. Gani kining San Pedro Square ang atubangan niini nalukop na kini sa mega tent aron dili sab mainitan ang mga performers. Napulo ka contingents ang magpasiklaban. 5 ang Davao City-based contingents nga mao ang Doña Carmen Denia National High School, Bernardo Di Carpio National High School Performing Ensemble, Mabini National High School Apo Duwaling Dance Company, TESDA Region 11 ug ang champion sa pinakaulahing Indak-Indak nga Santa Ana National High School Performing Arts Guild. 5 sab sa open category nga mao ang Samal Island City College, CFCST Palabunian Cultural Dance Ensemble gikan Pikit North Cotabato, Sidlakan Performing Ensemble gikan Malita Davao Occidental, Youth Olmag Performing Arts Guild gikan Kidapawan City ug ang reigning champion nga Sindak-Ani Performing Ensemble gikan Bislig City, Surigao del Sur. Alas 7 sa buntag magsugod ang Indak-Indak sa Kadayawan Street Dancing Competition gikan sa Roja Street padulong sa Banggoy Acacia Rotonda alang sa unang stopover. Diin magpasundayag sila og 2-minute teaser performance dayon sa Bonifacio Corner Pelayo Streets alang sa laing hugna na sab sa performance. I-judge ang contingents sa matag performance areas diin sa San Pedro Square na ang Grand Showdown. Busa, ipatuman sab ang no entry sa mga sakyanan gikan sa matag kanto padulong sa maong dalan sugod alas 6 sa buntag. Sanglit anaa pa kita sa pandemya, lakip ang face mask sa costume sa matag performers, diin nasay award ang best mask. Gipangandaman na sab sa contingents sa pamulak sa Kadayawan ang ilang floats nga ibida sa Domingo alang sa floral float parade nga mao say finale sa Kadayawan Festival Celebration. Dinhi sa usa ka gym sa Maa, pinaspasay na ang suppliers sa pagmuntar sa matag floats. Ug syempre, lakip sa makisadya ang inyong kapusong istasyon. Sakay sa GMA float ang cast sa action adventure theme series sa GMA nga Lolong nga sila Ruru Madrid, Shaira Diaz, Paul Salas, Ara San Agustin ug Rochelle Pangilinan. Kauban sab ang cast sa Startup PH nga sila si Asia's multimedia star Alden Richards ug Jeric Gonzalez. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.